Hi guys, dana punta diri sa bukid nato guys. Diri sa Tagupaon kay akong ipakita sa inyo ang atong gihinluan na mga kalubihan guys. Kay sa una pating hugawa gayon ni kaayo guys. Ang daghan nagsagbot. Kumandira po sa imabaw guys, kaagsaman magaagay kaayo. Ug karon ako nagayon ipakita sa inyo ang hinlo na guys. Di na ta maglangan. Ato nang ipakita sa inyo. Mao na ni siya guys ang atong gihinluan na kalubihan. Tanawa guys, nindot na kayo. Ang atong mga lubi nakaginhawa na. Ang atong mga tanom diri ng mga prutas guys, unya ato ipakita sa inyo. Nakaginhawa na pod siya. Diri guys, tanawa hinlo na ang atong mga kaagsaman sa una ugaway man na kayo. Karon tanawa, hinlo na. Nindot na gayud guys. Presko na, sulod na ang mga hangin. Human dili na ta mahadlok mosulod sa atong kalubihan kay hinlo naman siya. Makita na nato ang atong mga giagihan kay bisag na mga mananap diha guys na mintago kay sagbot delikado ta. Human karon tanawa, nakita na ninyo guys. Nindot na kaayo no? Gwapo na kaayo ang atong kalubihan guys. Human karon guys, ato na po ipakita sa inyo ang atong mga prutas. Dali, ang atong tanom na durian. Tanawa guys, perting sagbuta. Milabaw pa ang sagbot sa iya ha guys. Mao ni kung dili na to atimanon, wala gihapoy kapuslanan ng atong mga tanom kay kana siya masagbutan o mamatay. Mo nang atimanon gayud nato ang atong tanom. Mo ning karon atong nahinluan na po diri guys kay dali ra man tubo ang sagbot. Ug diri na ta guys, tanawa guys ang atong durian sa una na ang sagbuta karon nakaginhawa na gyud siya tanawa. Ana guys. Napa diri sa unahan guys na durian guys. Di ana ang atong isa ka durian taas pa nako guys. Mintubo na gayud siya. Murag nindot gayud paminawon guys na ang atong tanom mintubo na gyud siya. Ang atong kalubihan naghinluan ato gayong tamnan. Ang akong gitanom ang durian. Kani paaboton lang nato mga pipila ka tuig makatilaw gihapon ta sa iyang bunga. Ug ang uban pa natong mga durian diha guys, nakita ninyo na nanubo na pud sila. Pero mao ni ang pinakataas na durian diri sa atong kalubihan. Ug dapat ta diri guys, durian. Dagko siyag dahon Tambok na siya. Nakaginhawa na siya. Kay napasagda nato pero ato na po siyang giluwas o ato na gayud siyang atimanon na dili na siya masagbutan. Iyang palibot grabe kasagbot gayud ni. Di na gyud sila kaginhawa hapit tungod sa kadaghan og kahoy. Ug karon ana na siya. Intaw ng isa ka durian guys, mura naman ni kamatayon. Tungod natabunan sa sagbot, wala na siya makaginhawa, mao ni ang resulta. Mayuntag dili ni siya mamatay, magpadayon siya na mabuhi pa. Og dili lang durian ang atong prutas dirian, naputay mga Bisaya na pinya. Naibunga siya guys Atong pupuon guys. Bisag watay buo dala. Dito gadayon na nato na siya. Pungilon. Kutkutan og ilaga di ana guys ang atong pinya na Bisaya. Di ba? Hinog na gayud kaayo.
kalami gayud sa pinya, nakaharvest na ta. Ug diri ana po ta guys, kay na po tayo sa ipakita nato na prutas. Ang atong prutas na po nato ipakita ang rambutan. Mo ni guys ang rambutan nato guys. Maayo galing ni siya kay bisag na tabunan og agsam, nagpabilin gihapon siya na nabuhi guys. Salamat kay ang uban nangamatay. Murag pila lang ni kabuok ang nabuhi. Isa ni, duha, tulo. Tulo na lang ang atong nabuhi na rambutan guys. Kay namatay ang uban. Kay tungod sa sagbot na agsam, namatay gayud sila guys. Guys, naay diri aming are na senior citizen na guys. Kay nasa unahan nila may kalubihan sila. Nisaka. Oh, diri guys. Nagpalumaluman nagsaka pa ning si senior citizen. Oh. Nakaila ko ani guys, si balod ni guys, Lusano. Ano, kumusta da? Ay, gayud. Pahit pa. Pahit sa ay, 5. nagsakasaka na noon ka dito pa, naglibot-libot na noon ka. Silan sa ako kay 22 anyos. Ay, 22 anyos na. Ay. Libo na kan mo kalubihan. Libong da. Kita na lang ato niya. Ay. Napay sa soda. Pila na edad nato diyan eh? 83. 83 na. Human, saka pa jud kag bukid. Ay, imo siguro na ibaligya. Adi. Kay na ay mga apuhan. Kagto. Mga apo. Nagkuan na ni ko kay kabilin sa mga anak. Apo. Oh, na service sila guys kay iya kunong pa baulan ang iyang kalubihan dito guys. Ito yung apo guys. Pinakagwapo sa kuan. Bihawan. Way makalupig. Pildi si Jan Polane. Oh, layo-layo pa kayo ni kay musaka pa mo dito. Oh. Katod na kadyo ka dire kay labay naman kasamo. Amo lagi. Mo dara daan dito. Atay dito ang kalubian diha. Kinsa man ang kalubian diha. Amo ni diha. Diyan na ta diri guys sa pinaka imabaw. Oh. Ana guys, nahinluan na nato ang lubi diha guys. Oh guys, nakita na ninyo ang akong gihinluan. Ako lang gyud na ang naghinlo nana. Wala ko'y gisuhulan na tao kay aron makatabang nako. Wala kay kita mismo mag-uuma kuwang tagkwarta. Wala tay pasuhol sa mga tao. Munang sa karon, ikaw una ang mag-antos ni ana. Grabe ang akong sakripisyo ana guys. Kay hilo, abaga agayod ang agsam guys. Mo na akong gibuhat. Mo sakripisyo gayud ta. Kay kung dili ta mo sakripisyo, wala tay kaugmaon. Nangandoy man kata na mudako ang kita nato. Isip isa ka mag-uuma, ikaw gayod ang magpasiuna ni ana. Ato gayong paningkamutan ng atong pag-uma, dili lang ingon na yaga-yaga kundili seryoso gayud kaayo. Kaya ang atong misyon na maka-income ta og dako. Ako gayon nang ipakita sa inyo ang akong buhaton para mudako ang atong kita. Sunod pohon guys, ato na po nang i-update ang atong mga lubi kung tinuod ba gayod na mudaghan ang bunga sa atong lubi kay ato nang nahinluan. Dako pa ta og plano diri sa bukid na Tagupaon. Ako nang ipakita sa inyo ang atong mga nabuhat diri
para inyong masubaybayan kay daghan pa tay mga plano diri guys. Inyo nang huwaton kay para makita ninyo ang atong mga maayong plano. O guys, ani ana ning presko na ang akong palibot. Kung giganahan mo sa akong YouTube channel, ayaw pod kalimti mag-like, comment, and subscribe. Dinhi ra ko taman. God bless. Bye.